ang usas mga gitudlo sa Ginoo karon nato kinig yung pagpasaylo. Lingay mong tupad ina kusog ba kang mo pasaylo? Ina ko no. Ina dali kang mo pasaylo o dugay. Narabatay kanisang pangbatasan ba nga muingon ta nga dili pa ko ready. Di pa ko ready, tingali later mo pasaylo ko. Saman, dali mo pasaylo o dugay? Mauna. So, kining atong paminaw karon nga istorya, dunay sulugoon nga gipasaylo siyang agalon o niya wa siya mo pasaylo sa utang sa iyang isig kasulugoon nga gamay ra unta kayo pisos ra ang iya milyon pasaylo gipriso siya balik. Pasabot ang Ginoo di ay magtan-aw sa atong binuhatan ngadto sa atong isig katao. Kung tan-aw ganis Ginoo nga bati tag binuhatan, bati sad siya pagtagad nato. Agad-agad ra ba? Pero sa inyong paminaw kining gipriso niya nga kadtong iyang sulugoon, kung mangayo tog pasaylo usab iya katong buhian sa inyong paminaw buhian dili. Ang Ginoo dili man gina mamakak, dili sana siya musupak sa iyang nature. Ingon man siya pasaylo og kapituan kapito og mangayo tog pasaylo iya ra sad tong buhian. Pero ang gibasihan mao ang kasing-kasing atong tawhana. Unsa may iyang buhaton? Ang una ginyang buhaton iya usa tatong buhian kadtong iyang gipapriso. Una pa sad siya buhian kay mao naman toy gibasihan nganong napriso siya. Sige, kanang imong silingan nga wa nay agianan kay imong gikural, imo nang paagion dili. Kay di ganina nimo paagion, di jud ka kaagi sa dalan or sa agianan padong sa langit. Alihan sa nas Ginoo. Nya moingon dayon ka, Lord, agi asad ko, tagay kog chance ang Ginoo. Gubasa ng kural sa imong silingan aron makaagi. Kay makaagi na siya, paagion sa tika. Kaya kuha mo? Mo na maginubanay na taros atong mga kural. Labi na yun mong naay kural nga nakababag sa agianan sa inyong silingan. Kay portigin ninyong dawuan ng inyong yuta. Di yun mo kahatag o pabor sa silingan. Di sa tatagaag pabor dito sa langit. Una, diri sa unang pagbasa, ang resulta sa mga tao nga dili mutuman sa sugo sa Ginoo, nagpakiluoy ang si Asarias ngadto sa Ginoo tungod kay purti na gid nilang lisura na nga ut-ut na sila, wa na sila'y hari, wa na sila'y propeta, ngano man tungod kay ang ilang gibuhat mao man ang pagpataas. Nagsigi na sila simbag mga Diyos-Diyos, wa na sila mutahod sa Ginoo, kusog na sagay silang mudumot sa ilang isig katao, hasta gani ang mga propetas Ginoo nga tarong ila namang gipangpatay tungod kay di na sila gustong sultihan, na nga ut-ut gyud sila. Tanawan ng tao nga di gyud mo pasaylo siyang silingan. Unsa may nahong anak? Kana bang di gyud mo pasaylo ba? Dumot to the max gyud. Unsag nahong? Blooming or gloaming? Oy, ngit-ngit kay nagnaong. Di ka ganahan mo tan-aw sa naong. Sige, lingi ay mong tupad. Lingi ba? Ing na tan-aw ni mo sa akong naong. Gloaming or blooming?
Siya pangutana kay ayaw judge sa imong naong, siya mo judge nimo. Ing na unsa man ko diri imong tan-aw, nihayag akong naong o ningit-ngit. Hayagon kog naong, ingon sa nang uban, wa naman kay buhok hayag kag naong. Dili na maoy, dili na mo ang buhok ag makapangit-ngit o makapahayag. Karon perting kusuga aning paghatag aning commercial nga ang naong papution, gastuhan gyud ang naong papution kay para mura kag hayag kay kag naong, nindot kay katan-awon kay puti kag naong. Oy, og ang imong kasing-kasing itom naa kay gidungtan na kanang imong naong mununot ra gid na. Oh, ang paputia ang imong kasing-kasing, sige gyud pasaylo, sige pasaylo. Ana, nabitay mo sulti na ako ba? Ingon din siya, Pader, kanibang akong igsuon nga magsigig pangayo na kong kwarta, bisag naa sila'y trabahos, ari lang yapon magsalig na ko. Unsa man sigihan akong hatag? Nya, sige ra bang sugal anang swertres? Siging sugal anang swertres? Nya, ari na ko mangayo og bugas, hapit na lang kada semana ari na ko mangayo, pero naa sila'y sweldo, siging inom, siging sugal anang swertres. Nya, mangilad na ba na ako usahay na ako no siya'y sakit, na ako no'y palitunong tambal, sige lang yung pangayo. Unsa man sigihan ni akong hatag? Kamo, unsa may inyong tubagan na? Ha? Gubot na mo. Wa sa ko katubag dayon kay otro man sa kong naa sa sitwasyon nga ingon ana. Mo na niingon ko, siguro alang nga di ka muhunong og hatag sa iyang gikinahanglan aron mabuhi. Aron mabuhi ba? Pananglitan pagkaon, tagaig pagkaon. Ayaw na lang ng kwarta. Sige, magsugal pa din. Pasugal na lang, taga-ilag pagkaon. Ayaw lang ng kwarta, kay isugal man to niyang imong kwarta. Pagkaon lang. Ug tambal pa din, taga-ig tambal. Pero kwarta gani pangayoon, limit lang, limit. Ug tambal, taga-ig tambal. Hangtod, mamatay. Kay, sige, inom tambal, mamatay, ramang ginamadugay. Pero ayaw lang ng kwarta, kay kita naman ni mo nga sugarol kay istanan, bisyoso, isugal ra na siya, isuyo pra na tingali. Pero ayaw jug hatag, ayaw jug hunong og hatag sa iyang gikinahanglan. Kana kung naasa kay ikahatag, mao nay pagpasaylo kay usay gun mo dumot man ta mo ingon man ta, di na kumuhatag nimo, sige lang kadiyag sugal, sige lang. Ayaw, tagay lang, pero ayaw na tong kwarta. Tanang niya din hinato magsigbalik-balik o ganhi sa gunsa nalay pasangil muhatag mangyapunta pero kasagaran bugas 5 ka kilo niya pagkapinagamay kwarta tag 200 igo lang sa ipliti niya gila sa nang gamitog suyop gamay ra sa silag masuyop kay tag 500 naman kuno ang kuan kanang mahal man kuno na ang 100 sa una 500 naman kuno karon ambot wa ba kamo barato kay basig ni kusog ang supply kay kanang presyo aning mga palitonon supply and demand principle man na ug daghan ang supply mo barato ug jutay ang supply mo mahal nya unsa inyong paminaw ron ni mahal na ni barato. Ako bitaw nagkatawa ko ba kay usa sa mga binuang nga timailhan anak katong diha pa ko prisuhan ba sa prison ministry usas timailhan nga kana ko nung sigig soyop kaning kamot magsigig singot unya bugnaw ang nagsulti sa nako anak kana sa mga manuyupay nga akong suod mo na inig pakalawat nako kamot man kalawat igana akong itugkad ang akong kumingking sa pad sa mudawat tinuod gyud katong mga bag-o pa kong si Desprisuhan 2014 igpakalawat nako pastang bugnawag mga kamot kasagaran iba bugnaw murag tubig kana yung murag bitag ice kana murag ni humol sa ice mana de ko lawas ni Kristo igana nako bugnaw nako manuyupay ito
Kristo manayupay ta. Pagkusog na atong sige na yung dinakpanay, pinatyanay, daghan na kayo, nausap-usap yun, na daghan na kayo ang mukalawat na ko dito sa prisuhan nga, di na yun, kuan ba, di na yun bugnaw kamot. Sa una, matara mo tayo akong tanahon, nasigag mata, murag plus light, hasta kamot na. Anak ko na ko, di na kayo, kuan da, di na kayo bugnaw o kanaganing kamot. Karon ikalawat nyo na ako na naon akong kamot. Manuyupay ni. Karon, nanasag ko yung mga misa, labi na ka na mga common nga tao, akong misahan. Kaya bang, common lang yun ba? Igana na ko, nisugod na biya sa bugnaw ang mga kamot. Naku, ayay, daghan naman sa itong bugnaw. Wala naman tato'y bugnaw kaysa unag kamot inigana. Karon ni daghan naman sang bugnaw. Mas inikusog-kusog na sang supply. Mga kuala ning ako ba, binuang lani. Pero bisan pa man ana, mga taong bisyoso, ato gyapong pasayloon. Pero naasad ang gitawag og kanang prudence ba? Careful ta nga muhatag. Ang iya lang yung need mo ihatag, dili ang iyang mga bisyo. O sa pagbuhat na to ani, kinahanglan ang atong kasing-kasing way pagdumot. Kay kung naay pagdumot, sige tagtabang, niya siya sige rasag binuang, madugay mo ingon kita, bahala nakasbuhay ni mo diha. Adili kita mo ana. Pero prudent lang tang muhatag. Kadto lang yung nakaigo sa iyang panginahanglan aron mabuhi, dili sa iyang panginahanglan alang sa iyang bisyo. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, niingon ta dinhi nga, sige na hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo. Kita sad kinahanglan yung mahinumdom nga angay gitang maluoy sa nanginahanglan. Niya kamo, naluoy mo sa panginahanglan ron sa atong parokya. Naluoy mo wa kana pamalit yun mong slot. Bitaw, kay paspas na kaya itong trabaho sa kumbinto, niya wala pa kita ikabayad sa tanang contractors. Pero improve na magyud atong halin. Ang atong SBF DAG na natay halin nga 13,615 ka slots, pero naapay 46,385 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Ang ato sang HN nga HS DCHS din sipiat kog sulti, Divine Cleansing, Healing and Strength, na nasa tayhalin nga 4,076 slots, napay 25,924 slots nga kaning available, tag 200 pesos per slot ni siya. Niya ang ato sang 22 slot challenge sa DCHS nga tag 4,400 na nasa tay na dawat nga 97 ka challenge. So atong pakpakan ang namalitaan na salamat kayo. Malipay kita ning mga tawhana nga naluoy nato. Nya manghinaot ta nga kita sad mahimo sang maluluyon sa uban. Mo nang dinhi do na gani mo duol na gitay itunol, dili mo lakaw nga empty-handed. Pero ato lang sa gyung ilimit kay daghan man sa gyud kayong mangayo. Og niining tanan nga atong gibuhat, pagpaila kini nga nagsigi tagpasaylo sa atong isig katao, nga wa tay pagdumot, wa tay pagkondem, wa nato sila prisuha sa atong pagkalagot nila. Kung dili gitagaan nato sila kigayon nga makaduol nato, makapangayo haron sa tiya mangayo ug moduol sa Ginoo, iya sa tang tagaan kanunay. Manindog ta.